Sa mga residente nga nabiktima sa dakong sunog sa Purok 8A, Barangay 21-C, Piapi Boulevard, Davao City, ang hinay-hinay nang nakapatukod sa ilang mga balay. Nabisita sa XFM Davao News Team ang lugar ug naabtan ang padayong konstruksyon sa mga balay nga kadaghanan gamma gihapon sa light materials. Sa pakiginabi sa XFM Davao kang Jimboy Camillo, mapasalamaton kini sa lokal nga panggamhanan sa Davao City nga dako matud pa og nahimong kontribusyon sa iyang subli nga pagpatukod sa gambalay. Matud usab ni Crescencio Polenyo, aminado kini nga nakatukod na siya og pundasyon sa ilang balay. Apan nanawagan gihapon kini og dugang tabang sa gobyerno ug sa ubang sponsors nga makabaton sila og dugang mga materyales aron maplastar ang ilang kapuy-an uban sa iyang mga anak. Nagsalig lamang matud pa kini sa tabang nga madawatan. Sanglit nalaki pagkaug daw sa sunog ang iyang mga gamit sa negosyo. Rason nga wala kini igong makuhaan og panggasto sa bisan unsang materyales. Subay sa panginahanglanon sa mga nasunugan ning bag-uhay lang ni padangat na sabog tabang si Davao City Congressman Paulo Pulong Duterte diin anaa sa 2,000 ka piraso sa atop ang giapod-apod niini sa tagnapulo matag apektadong pamilya. Kahinumduman nga niini lamang nakalabayng Oktubre 2 ning tuiga dihang niabot sa 4th alarm ang sunog nga miigo sa lugar diin kapin 200 ka pamilya o anaa sa kapin 600 ka individual ang gipabakwit tungod niini. Samtang nagpadayon pasab ang konstruksyon sa mga balay, nagpabilin pasab sa evacuation area ang ubang nasunugan samtang gipasalig sa barangay ug sa Davao City LGU nga atimanon ang mga apektadong residente hangtod hingpit na kining makapuyo sa ilang bag-ong gitukod nga Pinoy-anan. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, di nato kalimtan ang pag-inom sa Zantone Vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.